na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengenin ko si Wallahu Ta'ala agyang kanan magmamanaw salama kalilintad na buka pipya ginawa na banyo din mambagyan langulanguan mabubaya mamakinag sa agyang kaya mga buni-bunyan. Agi akon mambu ang mga buni-bunian rakano na si kunay di plelalelang na gudi ko format si kung mga pagariakan na lagid agi ang kutuwa si Kadirasol. Ako biyang kutuwa isa ko pagariakan ada sa lakaw arwar kisay di tumbaya. Sampur na busagin kaya isa ko pagariakan na ada sa lakaw arwar ti mauda tatagon. Sagi akong magpakabugayar kano sa mga buni-bunyan na maranasong na giyebos at tayo andan sa palalayamin yun sa kulilingaran ng ada sa lakaw arwar kumauda si Timintal apong bayon sa ranaw sa katina pamakin gani wassalam. Salu ide nakengko ala kadam napagundesundes dending ko may den ay no alamangade tapi ako kesini nak rasen ako alam kagiyan arang puno rumbula denak nakades kiranan ayah pikiran ku nakay unang busay. Ayo mabuburaso at tanumisumano panayo sa kumpungan apay ay pimbo kano ka aso si Saragat dinambos ko sa pikir mangudet tatago inani
say sao được ta sa ti mano tình đường na đi phương à đô na so gần đi ka pendura ta so de mahan saya pun menapa guna ta sama de nuna toro de nak na bepe ya giyo to de na da komin dua de komin derai no na sula lagu mangade pangalis sula da kon sau sama puyo detadu umbola dinakene nau kadirasu ayamata benar nau dibukeso rano nasaru ladeni Aragung kumiginding idehilak na kulalang Kakiriray suladak nakasuginayin Awa ko sa ayap pamanay benang Mangudas sa didigin usahi mento ayena wana dirun masa mangudas siti minta na beli yo Rasul lagi tambah kain nana kami bengis ingaram boy mana kekopat tapi ada gila narani abe nak kesana mi pena do nasaro beribon onang posao salamara kaino mutanan